Hello guys, this is Felix Albutra again, and in this video akong itudlo sa inyo ha unsa na to pag-install ang kining gitawag na to Epson L3110 resetter. Okay, same ra pud ang iyang process guys sa uban nga mga Epson resetter, like for example kaning L4150, L4160 nga mga printer. As long as kana nga mga resetter nag-require sila o kani na ipa-install gamit ang atoang device ID. Ang una atong buhaton guys is atong i-download ang atoang resetter nga software, in which atong ihatag ang download link ani nga resetter sa ato ara pong page ani nga video. Okay, so once nga na-download na guys, atong i-open ang files, dayon atong i-open ang iyang folder, dayon ato ni siyang i-click ning adjustment program kaning blue ang color. So i-double click, dayon na mo gawas ni nga prompt. Kung imong bantayan, sorry, this software cannot be run without a license key. So nangayo siya og license key. Then ang hardware ID nato guys is kanini nga sa ubos. Imo lang siyang i-click og okay. Once nga na-click siya okay, automatic to siya guys nga nag-copy po sa imong device ID. Then i-open nimo ni ang second step, i-open nimo yung keygen nga folder. Dayon sa ubos kay WGen color orange, double click mo ni siya. Then dire sa kuan na mo pop up nga dialog box nga blue ang color, atong i-click ning license manager button. Once nga mo maabot, click na to nimo guys, kani mo gawas nini ang prompt. I-click ta nimo ning add license nga button. Then ang customer, butanto customer is kuan Teacher Tech. Ang company Physifix. Ang hardware guys, i-right click na nimo diha, then paste. Kaya kato siya automatic na mo to ganihan nga nagkopya. Okay? Once nga na-fill up nimo ni siya nga form, click naman ning save. Pag human nimo og save, direm ka sa add license ganiha. Dire na pud ka sa create license. Ini create license guys, ug imong babantayan, na siya na additional nga folder nga na-create. Okay? So kanini nga folder guys, ay mo nang i-open, katanang files diha ato nang kopyahon. Copy, anhi din ka sa main file sa kuan kani makita ning adjustment program. Dayon paste. Pag once nga ma-paste nimo guys, ini-control mo click ni ang adjustment program, mugana na siya. This application has been registered to Teacher Tech Physifix. Then click OK. Mugawas dayon ni siya nga dialog box, and that's the time nga pwede na ka mag-reset sa imong printer.